Nagpabilin na gihapon sa nasod ang low pressure area. Ang gitumbog kining sa mga hinungdan sa nasinati karong pagwan-uwan. Alang sa dugang weather update atong sayran pinaagi ni Engineer Al Kiblat ang OIC sa Pag-asa Visayas. Salamat ug atong sutaw ng pinakalahing kalambuan sa dagan sa panahon. Ang low pressure area, formerly tropical depression amang nanakaron mahimutang sa 90 kilometers east o Borongan City, Eastern Samar. O gituhuan nato ni sa mga sunod nga 24 oras muhilis. O ang amihan padayong ni epekto sa Luzon o Visayas. Para ugma, ang silangang bahin sa Visayas makasinati o mga dag-umon ng kalangitan, inubanan sa mga patak-patak nga hinay nga mga pag-ulan, usahay katag nga mga pag-ulan. Tungod sa trap sa LPA o ang hibiling bahin sa Visayas, lakip na ang mga dakbayan o lalawigan sa Subo, makasinati og maayong panahon, diin dunay pagpanagom sa kalangitan, inubanan kining panagsang hinay nga mga pag-ulan. Ang sukod sa temperatura dinhi sa Metro Cebu magasukad sa 23 ngadto na sa 30 degrees centigrado, samtang sa Bohol, Siquijor ug Dumaguete 24 to 30 degrees Celsius ug sa Eastern Visayas 23 to 30 degrees Celsius. Para sa kahimtang sa hangin o kadagatan, ang silangang bahin sa Visayas makasinati og kusog nga hangin nga nagikan sa aminang silangan ug diring dapita sa Northern Samar nag-issue ta og gale warning delikado sa mga gagmay sa kinang pangdagat. Samtang ang nabiling bahin sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, kasadpan bahin sa Visayas ug sentrong bahin sa Visayas, makasinati og hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin nga nagikan sa aminang silangan ug ang pagbalod sa kadagatan magpabiling malinawon ngadto na sa kasarangan. Dagat mutaob unyang kadlawon alas 2:33 sa may gitason nga 1.90 metros ug buhunas ugma sa may alas 7:46 sa buntag nga may gimub-on nga 0.43 ka metros. Para sa extended forecast, sugod sa Friday, ang Metro Cebu makasinati og mas maayong panahon o maba ang tsansa nga dunay mga pag-ulan kung duna mga ni hinay o patak-patak o ang temperatura magkaanam o taas nga magikan sa 31 ngadto na sa 32 degrees centigrado ang kinatasan. O ubang bahin sa Visayas, Bohol, Siquijor, samtang ang Tacloban City sa may silangang bahin sa Visayas, sa Sabado, makasinatay sila mga pagpanag-om sa kalangitan, inubanan sa mga katag ng mga paulan ug panugdog ug kilat. Adlaw musilang ugma sa may alas 6 City sa buntag. Para sa dugang detalye mahimong bisita sa among official website www.bagong.pagasa.dost.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa. Maukadton tong pinakulahing kalambuan sa dagan sa panahon gikan diri sa botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST. Al Kiblat, maayong hapon.